Sugod gituduan kita Jesus sa pagtawag sa Dios nga atong Amahan. Usa pangahas kita sa pag-ingon. Atagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron ginabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo, saan ka nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among Manunubos. Kristo nag-ingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw ang muli ugari, ang sa